Be, 100. Nagbilin. Di ba nagsabot man tanak kay imo kung taga bahin unsa man eh. 300 ra. Unya ingon ba ya ka sa kuha nga 100 mo ihatag sa kuha? Alit kog sabon at sinta. Unya, saan makasakuha nga imo kung taga ano? Bagong cover, bagong tempered. Oh, hamis pa kayo. Kaya sa man ako 100. Unsa naman ni wala ta pangsundaanan niya na unsa naman ni. Sa to 300 ra. Di ba ka mutunong daw og sabot nak unsa man ka? Pagkamti ni cover oh. Hamis ka. Unya unsa naman ni panungdan nato ani ron? Ha? Tampa. Di mo kaon sa mong kunot. Bisig sigwit na bitagay ko be. Aro. Grabe po nandi kun mo bahina na nagipadala si mo papa bisig sigwinta na lang. 100 na lang na be. 100 eh. Get the change. Hoy Ginoo, kung sa may mahimo